Nata sa Romans 16:27 this morning and mo adto din ta sa 1 Corinthians 1:18 to verse 30. So ang title for this message no is ang the only wise God. The only wise God. No? Na naara gyud sa iyahang gahom ug naara gyud sa iyaha ang tanan na kaalam. So to start this message, nagihatag sa Ginoo para kanato this morning. Many people have said na kaning gisulat ni Pablo sa mga Romans, no? Sa Church of Rome ato na time was one of the greatest letter, no? Usa sa pinaka nindot kay nagisulat sa usa ka tao. En kabalo man ta no, na ang tanan na nagsulat sa Biblia was inspired by the Holy Spirit, and the Holy Spirit has claimed, no, God has claimed na siya ang author. And so kani siya na letter nganong nindot kay siya kay Paul, no, usa sa pinaka nindot kayo na pag-expound sa maayong balita ni Jesucristo naa dinhi. So it takes dayon Paul, the entire 16 chapters, sa pag-closing dayon niya, niingon siya ani, no, to the only wise God. To the only wise God. Be glory forevermore through Jesus Christ. Amen. Atong paghisgutan karon ang wisdom sa Ginoo. Nganong, no, ang akong prayer is that kita dinhi tanan mutan-aw ta sa Ginoo, mubasa ta siyang pulong, muampo ta kaniya ang atong pag fear sa kanya, sa pag-worship sa iyaha in reverential awe, no, would be na naa dinhi ang tibuok na pagsalig na naa sa iyaha lang ang kaalam, wala sa tao. Wala kanato. Na mas musalig ta sa iyaha. Sa unsa ang iyahang gisulti. Sa unsa iyahang gi-reveal sa iyahang pulong through kay Jesus Christ and from all of Scripture kaysa atoang kaalam sa atoang pamaagi. So mo na akong pag-ampo pod na kung kani, no, mingon si Pablo, to the only wise God is Him, and naasayaha ang glory forevermore. That would be our prayer. So ang karon, no, mo ni akong aim na we would have this makonvince ta, no? We would have this faith beyond all doubts, no, na ang Dios ra gyud ang worthy saligan, ang iyahang kaalam ra gyud ang worthy isundon. And so, mutan-aw na yung takaroon sa Old Testament. Unsa may giingon sa Bible, sa Old Testament, bahin sa wisdom, sa kaalam sa Diyos. Og niingon ang Diyos sa Isaiah 55, ang iyang paghuna-huna, dili sama kanato. Ang iyang mga pamaagi, dili sama sa tao na mga pamaagi. Mo'y gideklarar sa Diyos na ihanay ang gisulti no na sama ra ni sa langit as the heavens are way higher than sa kalibutan, moupod ang iyahang pamaagi higher than our ways, and ang atong iyahang thoughts is dili sama sa atoa higher than thoughts. And there is walay sukat, no, walay sukod ang unsa ni kalayo ang langit ug ang yuta. Wala na siya. So this really the span and the difference of the wisdom of God. Why? Ang wisdom sa Diyos mas nindot, mas masaligan, kay mas taas kini kay sa tanan nato. In other words, if atong itipok tanan ang atong kaalam, sukad sa una, kang Adam, o maybe ugma, sa unsakit sa pay mga matao diha na tao, sa atong mga kaalam, sa atong mga philosophers, atong mga scientists, wa ragyapon ta sa kumingking sa Diyos sa iyang kaalam.
mo'y ingon sa Isaias. And in Job 28:23, ang Diyos lang ang makasabot. Siya lang ang nakabalo sa pamaagi to wisdom. Siya lang ang nakabalo ahani makita. And if you read the chapter 28, nindot kay ni siya, kay nagsugod ni siya sa murag, nindot kay kipangbuhat sa mga tao, murag sama ra daw ni siya nagmina og mga gold og mga jewels na mo adto ang mga tao sa mga lalum kayo na mga caves, no, underground, and mapangita nilang ning mga precious jewels and gold, precious metals, and grabe ang ilang diskarte na mahimo ni kanila o gikan sa napa sa bato, ilang ma-polish into something so beautiful. So meaning, ang mga tao naa may diskarte. Ang mga tao naa man sila'y ginabuhat na naa sila'y mainbinto, naa sila'y mauhuna-huna na mga nindot, makakita silang precious metal, precious gold, and then gikumpara rin siya, pero kinsa may makakita sa kaalam. And ang tubag na yun sa Diyos din sa 28:23, ang Diyos lang. Ang Diyos lang. So, if that's the case, no, na mo ni ang mga picture of really, ang Diyos lang is the only wise God. Ang Diyos lang, siya lang, through Him, in Him, makakita taog tunay na kaalam. Ngano man na lisod para ka nato, even kita diri na naa sa simbahan niya, ang mga naluwas na niya, galisod man usahay or kadaghan sa atong kinabuhi na mosalig sa iyahang kaalam. You see, the importance of wisdom, man God, is that kailangan kayo nato ni when we deal with people. We need God's wisdom. No, labaw na sa atong pamilya. We need God's wisdom in order to love our spouse. We need God's wisdom in order to raise godly children. We need God's wisdom na kung naatay katrabaho, naatay mga empleyado, na lisod kayo, gahi kay mga ulo or gasupak, we need God's wisdom to handle difficult people. We need God's wisdom in all aspects sa atong life. That's why dili siya makatingalahan, no, kung magtipok ta o magampo ta para sa isa't isa, di gyud na masipyat. Naagi usa sa ato mangingon, please pray for me. Pray that God will give me wisdom. Kailangan kay nato ang wisdom. Kaya kung wala ni, di ba? Ang mga problema sa atong kinabuhi karon is tungod we did something foolish. No? Daghan kay ta ginaatubang karon na mga sitwasyon because of sin and foolishness. Daghan kita question karon na dili nato matubag. Unsaon man nato ni na wala na koy mahuna-huna na pa unsaon ni pagsulbad. Na ako sa sitwasyon na murag Lord, unsa man ni, di ko na ako kasabot sa akong kinabuhi. And dana gyud nato makita, no, how limited kita og didto na dapat muhayag pagid sa mot unsa kanindot ang kaalam sa Dios kay kung naata ani musalig ta sa iyang wisdom. I believe kita dinhi makatilaw ta sa unsay giingon sa Ginoo sa iyang pulong, no, we will live indeed an abundant life. Makapahulay ta sa atong kabalaka, makapahulay ta sa atong mga gina problema. Kung naa may sitwasyon, makakita na ta unsay tama ug makabalo ta na nata sa tama na dalan ug diha ta maka-rest sa pulong ug sa kabubuton sa Dios. So, nganong lisod man na siya, dinhi ta mo tan-aw sa 1 Corinthians 1:18-25. Ug masubay nato, no, makita nato ngano di ay kita tanan, oh, maski kita na diri sa sulod sa simbahan, galisod, ug why kailangan nato ini siya, maski lisod, isalig, ihatag gyapon natong tibuok na pagsalig sa Dios. So akong English pa siya, no, pero akong basahon dinhi sa akong ang Bisaya. Nakahatag silag verse 16 siguro na. Okay. Verse 18.
Nakahatag sila kadasig, sakto ba ni? 1 Corinthians 1:18. Okay, dili ni mao. 1 Corinthians 1. Okay. Alang sa mga tao na nangawala, ang pagtulunan mahitungod sa kamatayon ni Kristo sa krus, binuang lang. Apan kanatong nagaluwas, kini gahom sa Dios. Kay ang kasulatan nagaingon, gubuon ko ang kaalam sa mga tao nga maalamon ug ipakita ko nga walay pulos ang pagsabot sa mga adunay kinaadman. Unsa naman unyay. It's not changing. Verse 20. Okay. Unsa naman unyay kapuslanan sa mga maalamon, sa mga magtutudlo, sa kasuguan, o sa mga maayong makiglantugi niini nga panahon. Kay gipakita man sa Dios nga binuang lang ang kalibutanon nga kaalam. Kay ang Dios sa iyang kaalam, wala magtugot nga maila siya sa mga tao pinaagi sa kalibutanon nga kaalam. Kung dili, pagbuot sa Dios nga luwason ang mga tao pinaagi sa ilahang pagtuo sa giwali nga maayong balita nga sumala sa mga wala motuo, binuang lang kini. Ang mga Hudiyo dili motuo kung walay milagro ang ilang makita. Ug ang mga Griego ilang timbang-timbangon kung ang gitudlo kanila mutukma ba sa ilahang giingon nga kaalam. Pwede po nato na ilisan no ang mga Pilipino. Apan sa mga tao nga gitawag sa Dios, Hudiyo man o dili, si Kristo man mao ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Kay ang gihuna-huna nila nga binuang nga gihimo sa Dios mas labaw pa kaysa kaalam sa tao, ug ang gihuna-huna nila nga kaluyahon nga gihimo sa Dios mas kusog pa kaysa bukusog sa tao. Mga igsuon kang Kristo, hinumdumi ninyo kung unsa ang inyong kahimtang sa wala pa kamo mahimong tinawag sa Dios. Pipila lang gayud kaninyo ang giila nga maalamon o kaha may katakos. Ug pila lang usab ang naggikan sa inila sa mga pamilya. Apan ang gipili sa Dios mao katong giisip sa katawhan nga dili maalamon aron pakaulawan ang mga maalamon o gipili usab niya ang mga tao nga walay gayoy gahom aron pakaulawan ang mga taong gamhanan. Gipili sa Dios ang mga kabus ug talamayon nga giisip sa katawhan nga walay kapuslanan aron ipakita niya ang dili mahinungdanon nga giisip sa katawhan nga manghinungdanon. Busa, walay makapasigarbo atubangan sa Dios. Sa pagbuot sa Dios anaa kita kang Kristo Jesus. Si Kristo Jesus mao ang kaalam sa Dios alang kanato. Pinaagi kaniya gipakamatarong kita sa Dios, iya na kita o gitubos na kita gikan sa atong mga sala. Amen and amen. Nganong mana nahantod karon daghan sa katawhan sa kalibutan og makaingon gyud sa daghan pud sa ato diri sulod sa simbahan ga-struggle sa pagtuman sa pagsalig sa kabubuton sa kaalam sa Dios. Kay right here klaro nay duha. Nay duha ka kaalam, nay duha ka wisdom na gihisgot o giisulti na sa Dios. Naa ang kaalam sa Dios ug aduna ang kaalam sa tao. So let me suggest sa ato karong kawuntaga na many times nganong galisod ta og salig sa kaalam sa Dios. Kay naaman ta dinhi
gikan ta diri sa kaalam sa tao, mas nagtan-aw, Lord, really? No, murag, lisod mo salig nimo, Lord, kay lahi ang akong ginahuna-huna, lahi ang akong gusto, lahi ang akong pamaagi, lahi ang pamaagi or kaalam sa wisdom sa tao. But let me show you no why nganong mas nindot ug mas taas gihapon gyud ang kaalam sa Dios ikomparar sa bisan kinsa sa ato diri nakaalam. Whether bata ta or nanata sa idaran. I'll give you 4, no? Mga dili tanan, no? Di ba nato masuryahan tanan. Then that's the thing about the wisdom of God, no? Daghan kayo ni siya og mastoryahan nato ang wisdom of God kay wa may limit ang yang wisdom. So let's just focus kani. What makes it hard, no, na maglisod ta og salig sa Dios sa iyang kaalam? Number 1, makita nato sa bersikulo 18. Ang kaalam sa Dios dili siya compatible, dili nimo siya ma-mix, dili siya acceptable sa kaalam sa tao. Ngano man, tungod kay ang panglantaw sa mga tao na wala na luwas, sa walay salig, sa walay pagtuo sa Dios, ang pagtan-aw nila sa wisdom sa Ginoo dili maayo. It's foolishness, binuang lang. So naa ang sentimento, no, na kabalo man ko ana, Lord, pero kung tumanon nako na dili man practical. Lord, if ako nang tumanon, murag malugi man ko, Lord. Lord, if ako nang tumanon, mura man ko mabinuangan sa akong silingan o sa akong amigo, papakaulawan man ko. And so for the human wisdom, no, the man or ang woman na nagsalig sa wisdom sa tao, mutanaw gyud siya sa wisdom sa Dios, murag buang, murag binuang, mayagaw man akong kinabuhi ana, Lord. Okay non ta kayo, peaceful na kayo. Kung ako nang buhaton, Lord, daghan kay masuko nako. Daghan kayo kog mahimong kontra. And so many people, even sa sulod sa iyahang simbahan, moabot ang sitwasyon na namang apikihan sila, mupadulong sila imbis mo salig sa kaalam sa Dios, mudiskarte sila sa ilang kagulingong kaalam. Imbis maminaw sila sa unsa nay gisulti nasa pulong sa Dios, maghuna-huna sila grason, ay dili man siya practical, Lord, dili man siya maayo. Nako istorya na, by the grace of God, buhi pagyapon ko diri og nakawali sa inyo, iharag yun ang grasya kay niadto man kog Davao atong Lunes, gikuyugan ko sa atong elder na dear friend po nako si Ron, and nag-convoy mi pauli na mi atong Thursday from Davao to Cagayan, and na platan ko, no? Lord, salamat sa Ginoo, wala sa kanang mingaw na porsyon sa dalan kundi dool-dool na sa medyo sentro sa Manolo, dito ko na platan, and so naay nakatabang dayon, no, na Good Samaritan, I believe anghel gid to gipadala sa Ginoo kay nihunong gid siya dili kas alang gibalikan pagid mi kaduha ay nakatabang gid sa kanako. Anyway, nganong kuan man ako, no, kay inganing nahitabo sa among ligid. Sa among kapaspas sa dagan, wa mi kabantay, na flat na di ay mi, and then pagtan-aw na namo, niinga na gisi na day siya, no? As in flat na gyud na siya, gisi na siya. And salamat sa Ginoo, wala sa tubangan kundi sa likod sa amo ang right side na portion sa sakyanan. And so, naa din ang kuano na giingnan din ko sa akong brother-in-law when we gave this praise report to our family na we praise and thank God, no, sa iyang protection. Ana, ingon din akong brother-in-law, kanang kabalo ka kung magbiyahe bitaw mo, labaw na long distance, i-check man gina ninyo yung tires, di ba? Mo man gina ang proper. Naman na sa standard, no? Na naman tayo standard of travel safety. Ingon din siya, kabalo ka, Dave, basta ligid gani na, labaw na kung ka-travel ka long distance, 5 years, ilisan yun ang ligid. And kung makakita na ka, og ingani, Dave, ana siya, sige, pakita na ko, kanang mga gagmay na mga crack.
gagmay na mga crack. Ingon siya, ilisanan na yun na siya naligid. Mo na siya ang mga standard of safety, no? And then, ang kaning atong pagka-daginoton. Diba? Lord, di man Lord, no? Di pa man Lord. Karang, mahal man. No? Dili man practical na muilis ko kay magamit pa man. Maayom-ayom pa man. Kani, gamay raman na. Maghulat pa ko na mudako-dako na siya. Pero, kanus amang ka makabalo. No? Wa man ko nagdahom na pag maadto kog Davao, pag mabalik na kog Davao, mubigay na siya. So, in other words, no, the reason why wa na ko gisunod ang safety procedure or manual, the standard, kay kanilaging practical side na magdaginot kung makadaginot. Di ba? And the idea there is, murag para sa ako, reasonable naman. Nakatinuod naman, nakadaginot ko, o pila ka gatos, pila ka libo, and di ba? Ayha na ko muilis kung makita na ko na pudpud na yun na. But that's an example, no? How many of us mubasa sa pulong sa Diyos, musalig sa pulong sa Diyos, sama niini? Nakakita na ka, kabalo na ka, unsa ang tinuod, kamatuoran, unsay giingon sa Ginoo na standard niya. Na ang dapat tanan, mga anak kaniya, nagsalig kaniya, nagsunod kaniya, musunod ani, mubuhat ani. Ingon naman siya na kung kinsay naglove sa iya, tuman kaniya. And yet, every time, many times, di ba, makakita ta, and naa din ang atong practical side, ang atong rational side. Tama naman, Lord. Di ba? Di man siguro kaganahan na maggubot mi dinhi. Tama naman, Lord. Di man siguro kaganahan na maiipit ko sa akong negosyo. No? Kasi kung matuman ko ani, Lord, malugi man ko, makagasto man ko. Lord, kumaingon ko ani, Lord. Di ba? Daghan kay tag mga reasonable reasons for the wisdom of man. You see? The reason why a lot of us think the wisdom of God is foolishness. Kay naaman na sa kani, dili man practical, Lord. Ideal na siya. Gibutang pag nato sa pedestal, no? Mo nang ideal. Oo, agree gid ko. Ideal. Pero kabalo ka, Lord. Dini sa among kalibutan, dili sa Cagayan de Oro, kana imuhang pamaagi, di man na mo work kay di man na siya practical. We live in a practical, no? Basically, muratag, sama lagi lagi sa Griego. Kung ang mga Hudiyo gustog milagro, kaning mga Griego, gusto sila na muhaom ang Diyos sa ilahang kultura, sa ilang kabaloon, sa ilang philosophy, sa ilahang way of life, na mo ni ang dapat how we live life. And so how many of us nasod na ni sa sako, sa kalibutan, sa yawa, sa bakak, sa hunghong sa yawa, na hunghungan ka, ayaw tumana ang Diyos. Ay, salig sa iya. Tanawa ko, musalig ka sa iya, mutuman ka siyang pamaagi. Mabulyaso imuhang kinabuhi. And so, that is the problem of the world. That is the problem of the human wisdom. Dili sila compatible sa wisdom sa Diyos. Ang mga tao, maingon sila, binuang man na imong wisdom, Lord. Pero ang Diyos, dili silent, ha? Maingon po siya, ang mga wisdom sa tao, binuang na siya. Wa na siya, mahulog na siya sa walay pulos. Samara na sa akong pagdaginot. Wa mangyapoy pulos sa akong pagdaginot, mas ni gasto pa nang kog dako. And salamat na lang sa pagpugong sa grasya sa Ginoo, no? Nawa ko niya bawi kinabuhi sa akong pagka-practical. Many times, sa atong paningkamot sa human wisdom, we end up paying much more. Ikaduha na rason nganong mas nindot gyud ang wisdom sa Dios ug nganong daghan gyapon gali ga struggle is that kita tanan nagdako kita, no? Na kaning kultura sa kinabuhi sa kalibutan na ingrain gyud din nato. Nasulod gyud sa ato ba? Di ba? Tanawa atong educational system, tanawa ang atong mga kasabihan, no? In fact, naa sa Pilipinas, di ba?
And ginasulti gini sa akong mama and papa, o sa akong mama, more on my mom. Anak siya, sa David, katong nagdako bitaw mi sa una, kanang sagit-sagitan lang mi sa akong papa, no? Yaha lang ming kuanon, pero di gid mi pwede mo question or mo tubag or mo hangyo. Kaya nga naman, ang kultura na naa sa kalibutan, ingana man, hantod karon siguro, no? O sa ilabaw sa unang panahon. That, di ba, ang tan-awon sa kalibutan na mas ubos, mo ni ang mga daog-daogon or walay karapatan na mo mutingog. Kay mas taas man lugar sa sitwasyon or sa kinabuhi. So sila lang dapat ang walay right. So that's kung maingon bitaw ka, an abusive kind of leadership, an abusive kind of parenting. So kung kita napan diri sa ato mga ginikanan na nag-ingana sa ilang mga anak, kabalo ka na dili na mao ang kaalam sa Dios or kabubuton sa Dios, pamaagi na sa kalibutan. Kaalam na sa kalibutan. Ug ma-harvest nimo unsa imong gitanom sa kinabuhi sa imong mga anak later on. So I pray mo harvest og mo planta og truth, og life kaysa mo harvest mo planta og sin, disobedience, og mo harvest din ta later, no? So kita tanan nagdako tanan na impluwensyahan kita. Di ta ka eskapo ani. Muingon ang Dios sa 19:20, kanas naa sa kasulatan, I will destroy the wisdom of the wise. Iya kaning gubaon, iya kaning ipabaliwala ang mga intelligence, ang mga bright kay na mga tao, iyahang i-prostrate. Ahaman ang wise man, ahaman ang scholar, ingon siya. Ahaman ning mga philosopher of this age. In other words, wala ni sila, bahala unsa kataas ang pagtan-aw sa kalibutan sa ilahan na bright kay sila, may kay sila gunahuna. Wala ni sila. And yet, nakita nato no, na magbantay gid kita kay subtle man kay ni siya. Di man ni siya kanang naa sila'y klaro kay ng mga sign. Unsa man ni karon. Ahaman ka nangitag advice kung galisod ka. Ahaman ka gaduol og pangita og answer kung nasakitan imong kasing-kasing. Ahaman ka mangita og tabang sa imong pag-troubled kay naman kung depressed ka, problematic ka, na kay problema. Many of us, even sa diri sa sulod sa simbahan, muadto sa usa ka tao na naay title na doktor, di ba? Or counselor, pero dili gatuo sa Dios. Ang ihatag na tambal, ang ihatag na mga tambag has nothing to do with God. Ahaman ta mo adto kung nagka-problema ta o ngita tagtabang, usa man na ka indikator kung ahata nangita og kaalam, ahata manguha og kaalam kung naata sa peligro or problema. So you see, naagid no, na a lot of us, maybe unconsciously, wala ta sa atong ignorance or sa atong kumpiyansa. Instead of going to the Lord, going to His Word, mangita ta og libro, no? Self-help books, no? Na mo, makita nato na dinhita mangita og kaalam, og comfort. And God has already said, no, na kita tanan naa ani nakalibutan, pero iyahang gubaon ang mga kaalam, ang mga intelligence sa tao. This is related to number 1. You see, mo ni ang widely accepted good. Number 1 bestseller, most recommended kanang help, daghan kay testimonies sa mga tao sa kalibutan. Oo bay, nakatabang yun siya, katuyang tambal gihatag, katuyang tambag na gihatag. Oo, gyud. Daghan kay mingon sa ato sa akong experience, sa ako ang nahibaw-an, no? Pero pag imong itan-aw sa pulong sa Dios, simang man. Nakita gyud mo ba ahani padulong ang salig. Ahani adto ang nawala sa kaalam sa Dios kundi dili sa kaalam sa tao. And so that it is really something, no,
That's a reality even here. Ikatulo, nganong lisod daghan sa ato galisod sa pagsalig sa kaalam sa Dios is this. Makahatag man og salapi. Makapahimo man na mataas ka, no? Na moasenso ka diri sa kalibutan. Kinsa may di ganahan mo dato, kinsa may di ganahan na murag musikat or makuha niya ang respeto sa mga tao. Mao nang usa ka dako kayo og atraksyon sa human wisdom kay makuha man nimo pinaagis sa diskarte sa kaalam sa tao. Oo, mudato ka dinhi sa kalibutan. Oo, daghan tao muhangad nimo ug maganahan nimo ug marespeto sa imuha. Ug kung mo na imong giapas, kung para nimo mas nindot ning salapi ug kaning mga pagtagad sa tao nimo kaysa Dios, mukagat ka ani. Mukagat ka ani nga naman mas nindot man ni para nimo kaysa being in the presence in the Lord. Dili man ikaw tong niingon sa Salmo, di ba? Mas maayo pa, Lord, di ba? One day in your court, then 1,000 days without you. Lord, di ba? Whom have I in heaven but you? Di man ni ikaw. Ang imuha man, Lord, is, Lord, gusto ko madato. Lord, tagay ko para ano ko diri, masinso ko sa kalibutan. Kay mo ni ang makapalipay nako. Daghan diri sa simbahan, naapa sayang unod. Nagkinabuhi pa sayang unod. O kabalo ba mo, na dili man na siya dapat sa tanan anak sa Dios, walay magpabilin na tinuod na anak sa Dios na naa siyang unod. And so, hangyo sa ako sa inyo no? Brothers and sisters, huna-hunaa, kinsa man lang ta, katong gitawag ta sa Dios. Wala man sa ato dinhi wise. Wala man sa ato dinhi influential. Wala man sa ato diri na anak with a silver spoon in our mouth na noble ta by birth. And yet, gipili ka sa Dios. Giluwas ka sa Dios. Gihigugma ka sa Dios. Nganong ganahan naman kang maglakag ani? Nganong biyaan naman nun imo ng Dios? Nagitagaan ka niya gamay na hayahay? Dili siya wise. Foolish siya. Kung ang imong giapas lang diri sa kalibutan is para mo asenso ka, umudato ka. Gubaon ni tanan sa Dios. Walay usa kasinti mo, madani mo sa langit. Ang respeto sa kalibutan o sa tanan, demonyo o yawa, unsaon na nimo kung nagkuyog ka nila tanan sa impyerno, nagdusa for all eternity. Kaupat, og dinhi gyud nimo makita no, ang wisdom sa Dios is as high as the heaven is from the earth. Why makaila? Why makasabot sa wisdom sa Ginoo kung dili kaniya ni sa iyang grasya itugot ug ihatag kanimo? In other words, even how you can understand God and His wisdom, mo depende ka sa iyaha. Mangayo kaniya. Mo humble down ni God, Lord, pasabta ko. Tabangi ko, kay kung dili ko nimo tabangan, di gyud ko makasabot. I will forever always think foolishness ni siya. And dangerous kay tong tao na naguna-huna, foolish si God, kay mo ni sila ang mamatay. Klaro kayo, no? Since God sa iyahang kaalam made sure na ang kalibutan di gyud makaila kaniya pinaagi sa human wisdom. Imposible. Busa, foolish kayo kung ang Griego sa una, mga Griego sa una, moingon sila, di ba? Prove to us that God exists. Prove to us, no, na ang Ginoo gyud ang tinuod na Ginoo kay mo man ni magdebate ta.
Magdebate ta kay mo man ilang way of life. And na-notice nimo wala sa Biblia niingon ni ana disulti diha na, di ba? That he proves that the Bible is true. Wala. Naa din na ang propesiya, naa diha ang milagro ng yes, pero makita nimo ang musalig sa pulong sa Dios ra gyud ay is katong naluwas. Katong gastruggle, katong muingon binuang man na akana na siya gipangsulat na sa tao. Mo na siya ang nagtry na i-convince niya ang kagulingon na mutuo sa Ginoo pero pinaagi sa iyang human wisdom. And giingon na gid ang Ginoo, no? Sa kung wala kay pagtuo, kung dili ka grasyahan sa Ginoo, di gyud ka mutuo. Ug makita pa gyud nimo na this was since the beginning of the world, yang gigamit dayon ang foolishness of preaching. Someone once said, kung na may Biblia, nagbasa naman tag Biblia, unsa pa may pulos mo tipok ta bilang iyang simbahan and maminaw sa wali sa usa ka tawo. Ako na nilang buhaton sa balay, basa ra di kog Bible. Enough naman na kay pulong sa Ginoo ra man gyapon akong mabasa, ako madunggan. And yet ang kaalam sa Dios nganong tuod mo gamit siya ug mga fellow human beings na rin na magwali sa iyang pulong. Sa iyang kaalam, gamiton niya ang limitasyon sa tao para luwason. Para maluwas ang gusto niyang luwason. Nindot kayo, no? Na ang kaalam sa Diyos, makaingon ka, di man na practical, Lord. You know what? Mo save kog time, Lord. Di na may magtipok, 2 hours a day. Kabo ka, travel time, gasto sa di ba? Sa man siya, pwede man niya make use of more time in doing other things, di mo? Good things, ministry, di ba? Help the poor, di ba? And yet, by the wisdom of God, ingon siya, tipok ka mo. And sa pagtipok ninyo, maminaw ka mo sa pulong na mawali. And that's how a lot of us are being saved by God. So kani ang wisdom sa Ginoo, grabe ka, nindot. And the challenges na akong gisulti karon, I pray, if naamantaan na makita ninyo karon that God is better, yang wisdom is better. The foolishness of God is wiser than man's wisdom. And the weakness of God is stronger than man's strength. Kita tanan, nakitilaw sa grasya sa Ginoo, pinaagi sa iyang pagpadala ni Hesukristo, iyang bugtong anak diri sa kalibutan, para i-lay down niya iyang life. Dili para sa mga dato, dili para sa mga healthy, dili sa katong mga tao na abi nila wala sila sala, ga-deny sila na they need a savior, kundi katong sa mga nagsakit. Katong mga kabalo sila, mamatay na gyud sila so walay pag-asa kung dili siya isalbar. Katong mga patay sa ilahang sala, Jesus Christ laid down His life for all of you. And He died on the cross. Do you know that the greatest display of the wisdom of God is si Hesukristo? Ug ang pinaka-greatest display sa kayahang love ug wisdom is si Hesukristo nagmatay sa cross, sa Kalbaryo. Kabaw ka unsay saway sa iyaha? While He was there on the cross. Taka-taka raman ka, Diyos maka ka. Nganong na makadra lagi be? Nganong luoy man kay kabi? Nganong dugo-dugo man ka diha? Nganong samad-samad man ka? Kung ingon tinuod gid ka na Diyos ka, igibe, tawagan na imong mga anghel para makita na mo og motuo na din mi sa imuha. Ang kaalam sa Diyos na naayang bugtong anak na nagdugo-dugo, na nalansang sa cross, murag way nabuhat, murag walay power, walay gahom, murag
ang ihapag yung mga tao na nahibawaan sa daghang tao, kriminal. Di ba? Naagyo siguro ni nabuhat mali ba? Kaya ganong gipatay man sa mga Romans sa capital punishment para lang sa mga kriminal, para lang sa mga rebelde. So, nakita nimo, mas daghan pa, wa ni tuo. O gamay ray ni tuo. O the wisdom of God, kumparar nimo sa human wisdom na moingon, strength is the proof. Di ba? Victory is the proof. Ang kaluluoy na itsura ni Hesukristo, foolish man na. Hantod karon naman ang sayaway. Kung inyong Diyos, namatay man to inyong Diyos, di ba? And that really would show us how different God's wisdom, man's wisdom. But in the wisdom of God, dinhita niya tiluwas. Dinhi pinaagi aning iyahang gipili tungod siyang kaalam, the way Christ will die and shed His blood. Dinhi nabayran ang tanan natong sala. So akong hangyo ninyo, kung matintal man mo na maghuna-huna, malugi ka, kumusalig ka sa kaalam sa Diyos, huna-hunaa ang imuhang Diyos ug manluluwas. Kung matintal ka na maghuna-huna, na dili practical, dili sa kalibutan, dili convenient, musaffer ka, kumutuman ka sa Diyos, mahimo ka og kontrahon ka, libakon ka, himuan kag storya-storya, akyusahan ka og mga butang na wa man nimo gibuhat. Hinumdumi ang kaalam sa Diyos na naa sa krus. If naata karon, kung ikaw na, no? Akong pag-ampo karon is, take this day as today, na isurrender nimo imo ang kaalam na imong gisaligan. Akong hangyo sa imo ha, if this is how you have been surviving in life, nag-rely ka sa imong human wisdom over the wisdom of God, na dali-dali ra kay nimo isalikway ang kaalam sa Dios. Kay proven and tested na gyud ang imong kaalam, imong diskarte. Pero kabalo ka na dili ni ang kabubuton sa Dios. Make this day today na mo surrender kaniya. Na himuon nimo siya imuhang Dios ug manluluwas. Ug yes, musalig ka sa tibuok nimong kasing-kasing sa iyahang kaalam ug dili sa tao na kaalam. Let us pray. Ginoo, salamat Lord na imong kaalam is better. Ikaw Diyos, imong pulong is better than life. Ikaw, O Lord, proven and tested. Yes, malugi gyud mi dinhi sa kalibutan. Yes, sawayon gyud kami. Imo naman ning gisulti sa imong pulong. Kung kinsa to'y mosunod kanimo, if ang ilaha galing gimaltrato ang anak sa Dios, ang buhing Dios, how much more ang tanan tao na mosunod kinimo. So I pray Lord na dili kami maging foolish into thinking dili ni mao, dili mahitabo nako. Ug amo ning mo leave me in denial. Ug ma-hesitate mi Lord na mosunod kinimo. Akong giampo Lord na kami dinhi sa GCAF, imuhang simbahan. Musalig kami nimo sa imo pamaagi sa tibuok nimong kaalam ug i-surrender namo ni Lord ang among human ways, among human wisdom, because you are simply better. In Jesus' name, Amen.